Kapin sa buwan, sukad miigo ang bagyong Tino, baha padayon na sinati sa usa ka parte sa barangay Umapad, Mandawi City. Problema sa drainage ang gitumbok ni hinungdan. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nagbaha gihapon kining parte sa C. Batilier Street nga sakop sa barangay Umapad, Mandawi City. Kaniadto pa kuno bahauno nagyud kining maong lugara. Apan sukad miigo ang bagyong Tino, mas lawom ang tubig baha ug halos wala na'y hubas-hubas. Nalupa ang bahin sa kalsada tungod sa mga establishmento ug mga private lots. Hinuon, maagian gihapon ang dan. Mupahinay lang ang mga sakyanan ug motorsiklo. Nagbotas usab ang mga residente nga mangagi. Labi na ang mga namuyo sa unahang parte sa sitio SVF, baha pasab hangtod karon. Misugod na kunog panimaho ang tubig. Iyay gabuno, maglisod na gawas niya, wala na gid na kagawasan ng tubigan niya. Nagsalig lang na sa drainage na ada sa dalan pero clog na po tungod sa mga lapok. May declogging. Dugang sa kapitan, mipadala na siyag request sa syudad para sa declogging ug sa pag-ukab sa drainage system. Nasayran nga mulahos ang drainage niini padung sa Pahara Park, ilawom sa second bridge. So na mahubas tayo na. Karon dili na tungod kay latok na ang kanal, kinahanglan na gid suyupan siya. Dili na kay mahubas. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.